Ayaw. Tulo na lang. Ayaw. 23 kay 23 ano edad. Ikaw magdala ha? Mga 23. 23 na rin ka, Bons? Bilangan na rin mo kuya. Tawag sila ba? Pagkuha mo dani. Watong kuan ay. Katong Ricker ba? Ang mausa na tong dala dito na. Ano, tagdo-duwa ra ta, 15 ta, duwa ra ka balikan. Susi Pinoy. Ang idala na sidling laya. Ganahan mag-kuan ba? Di mag-recover. Adlo kay na mata kang gilid. Anak. Giyo. Kira na. Okay, ang magampo sa to tong babae. Mamawara man babae to kauban, siya magampo. Oh, sakto. Gigi. Pasag dito duha kay mga dilingon nato man to. Mag-racing man to. Lord, we pray that you will guide our way and protect us from any forms of harm and that we will arrive on our destination safe. May this activity be may please you. Amen. In the name of the Father, and Son, and Holy Spirit. Happy birthday to you. Let's go. Birthday manamo. Bilaktang ina bro, patag na. Si Jordan. Ambot. Namo to so, nanguna man ta. Di ba naguna siya? Dili. Yawa. Tupatong dala na giyon man dayo. Pinoy magpakyawan niya. Panuhuton gid siya. Surrender Pinoy ano di ni makaya isa ka bulan. Kids Nicole ba kung saan ang kon sa lips? Linta. Pilit sa niya. Hila. Makaw na. Makaon na. Ting, sorry ko ting. Yahay. Please bito. Dira din be. Ting ni kalan siya. Inom mo. Ikaw minom ka? Inom ka. Wala. Mahinang nilalang raba. Pailong bilga. Sukol-putos. Agapit. Asa na bitang police ko? Sagasa ka pa eh. Agapit. Sugbarak mo daw. Kung man na og sugba. Kabuang. Allah! Kabuang. Awang manisa. Hindi ka asa ang steak na. Oh, bonus na. Dili maso. Pinoy na. Wala tag-lighter ba? Na, sabi siguro niya ko madaog. Gusto ko ng baka no ha? Na. Ganun na lighter ba? Oy, nung kita ni kapag sabi tag sayo pa. Yawa ka. Giangat. Muni Pinoy. Paspasan kita nagsumba ka na gano'n na. Bro, magnati nga baka, may kuso. Amo tong hotdog. Natrobe. Kaya mo na lang ang kukuksit sarbay. Ano? Pakihara mo gud ta. Dumay brega mo. Murag. Dumay. Pwede mo nang stick box, we?
Oo, nagkuha na si... Saan na, pangbalihon? Ang hotdog ba? Nasa imong bag. Si Uncle, kayo mo himo na noon. Hotdog ba? Talinis. Bisag na steak. Nalagay mo ninyo. Ay, sige, kadit lang. Sa usuan? Manggawas ang mga paras mo. Imong doon guys. Labis na pa. Ha? Labis na. Tungkod malaban. Laban ako dan. Pili ra. Ah, dugay gini mao. Big smoke. Tigil ako ni labhan. Atay labi na. Ay. Ano gyud na ako nga wala pa labay ko gani mo. Pagkaon. Ani. No, hindi naman kumakaangyo.